Musugod na mi. Mo musugod ng doso para sila. Pura. Napangumban nito para sa pamisaw na fishing lang. Location kay zero kita ni. Ay. Manayusan nakakuha dito bro. Gamay ra galing. Si at least nakakuha. Balin tagifish yun alas 9 G's na sa buntag. So okay. So for now lagid ko agad. Oh, nana sa day aro. Butang sarap ng isda no. So ako nang gipos ang usa kay kapoy do. Ano kani pa? Kaon. Kinagamitan na itong paper ng 16 grams. Napaw, dot pagaon na dot. Oh, may kuan do. Bisag ka ng kuano. Kaya na kay third place. Abot sa suwag ito. Third place good. Ana, may nanalo na. May nanalo na. Sa. Tao bisila duwa. Durado naman eh oh. Yapel ko ni kilo. Second ni siya. Yapel ko ni kilo. Sino isa may duwa-duwahan ni? Tay, isa tay. Sa tay. Oh. Magdesisyon na niyo. Apa to? Asa gatuhan? Kiring na, kiring. Yawa. Ano malagi na kapo? Ano mo na usa rang sa third. Kinta. Ikang bulinaw ha? Ikang bulinaw sa third. Picturean na siya, picturean. Kaling second cash. Mo ni second. Oh, sa second. Ako'y kwarta por balon sindo duty. Kinsa ni? Kita man na oh. Taka jud din. Dili post na. Ipakita inyo mga premium. Picturean na man usa. Gisipit na ni. Aro. Kwenta na dire. Lagi sipitan na ni Kutubyo usa. Pasagad. Uy, ang bulinaw asa to. Nasaya. Nakaon nga. Siguro naman, wala naman siya dahil second siya, ay third siya. Order de pingani. Ayan, simple. Let's picturean. Paryara na, gisulod na karton no. Gilahian na ba? Sana all, daog. Sa usa. Be? Nako mo na ko ako. Bay na sila doa. Araw. Picturean na to ni picturean. Mau mo gini ato ni aging nga kanter ito no? No, grabe. Pilay bangka. Bandising ko ra, bandising ko. Oh. Pilay bangka, shoot ra. Away na niyo. Kaya ra kaya? Master. Picture. Picture. Ano champion ani? Inyo po na makaulaw kay. Kaya sa second kani. Imong. Binako kani o kay binang mo ning champion. Wala ni kan Murag unique fish. 5 kilos man igo daw. Ano? Pare ata ka master kay daog mas master consolation pag niya. Katong ka ko ano? Champion sa iyo sa agad. Yaw. Kapag kay tawanan. Champion. Nga porma champion na. Sunod, dili kinuhan. Pinalit kami mo lang Pinalit ma champion. Bungay na sunod. scam kayo. Scammer magkakadong. My friend, you have this scam. Dito master. Dera ana. Basta kuan niya, palit ng gasolina. Dito na yung gas. Siguro. Pasagan niya. Bonggas. Mo gina ni. Master, ay gigawa sa imo. Ay gigawa. Ayaw, unique fish ni. Ay. Kana Ano na, uwi na. Tabo kita way bag. Ay dili katong Kaya oh. Kanang green. green. Ako pag dito na. Yawa. Sponsored by mo na lang nadungo, maluoy ko nimo. Gunitin na mo. Kan? Gunita na imong. Sponsored by Takasago. Okay, second. Second. Oo, kinsa. Park. Ano picture park? Oy, sikan. Oy, second. Sama di cancel na lang na eh. Cancel na lang. ka. Master. Nanay trophy ngayon. Pwede ka lang pala po, Master. Oh, may consolation pa ba? Asay mo rad boss?
Ipakita ang gisalong na rin. Salong na ba ni? Ate yung panalong gini na kung tanak ako kay isda ipalit unta ko. Fishing na tayo. Ningon no, taling ka ni Dudong. Ningon no. Dai naman di palit. Eh, master. Wala, bitbiton niya, bitbiton. Oh. May pagkaon pa oh. Okay. Okay. Okay, ang third. Dito siya ka. Di man nagkanan ko. Third, dalasagon lang sa third. Asa tong ang mga consolation ninyo ba? Dal bitbitan yung mga rad.